Mayong adlaw kinyong tanan nga napaminaw karon na maunta naman nun. Kini ang akong sulunan. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Dr. ni Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artistag maghatag kinabuhi ning akong sulunan. Tagwaran ko niya sa pangangasaysay. 19 anyos, single, estudyante o usa ka working student. Taga Nasipit, Agusan del Norte. Punto legal kining akong suliran. Bahin kini sa pagtatar sa akong nahimong agawon. Aron niyo hisabtan, ingon niini ang mga panghitabo. Mag-working student gihapon ka, Saysay? Oo, ma. Kaya gusto nyo kayo kumakahuman sa kong pag-eskwela. Kung ayaw ka pala ka, ano naman sa kuan eh. Kaya gikan pag kong nag-high school nga nag-working student na. Ay, lagi. Pero ulos ka reklamo sa mamahimo ni mong amo? Aw, antos lang. Saon, pobre man ta. Mag-college na baya ko. Pero di ba may allowance ka sa ibong gi-applyan nga scholarship? Oo. Pero gamay raman po. Nya, may maestra man nga naghangyo na ako. Nga do ko mag-working student sa ila. Maestra? Uy, basin og daghan kag trabaho sa ila. Murag ti kay kayo trabaho uno dito sa ila, ma. Kay dalagang ulay man yung maestra ha. Siya rang usasabay ngayang girintahan. Maong gikuha ko niya, aron doon ako na siya kauban. Ganahan naman sa ko. Kung gamay ako trabaho, makatuon ko maayo. Nala, sige. Kuyugan ka na mong papa ni mo sa bayan na mamahimo ni mong amo. Ihatod ka na mong papa ni mo dito. Oh, mao day kining imong parents, Saysay? Ay, ma'am. Og ila kong gihatod din hinimo. Kuan, kay gusto sabing mahibaw sa kahimtang sa among anak din ni mo, ma'am. Wa kay angay kabalakan sa imong anak din hinako. Kay wa man kay na siya trabaho unon din sa bahay. Kay kami ramang duha. Ang iyang trabaho din mao pagluto mabuntag. Kay magbaon man ko sa eskwelahan. Siya magsilhig-silhig og mamisbis anang pipila nako ka mga tanom. Og tagsarasad ko kasugo niya kay may trabaho lagi ko. Maayo noon, ma'am. Usa may sabot ninyo sa akong anak bahin sa iyang pag-working din hinimo, ma'am. Bahin og sweldo? Tuod. Magsabot nga musweldo ko nimo og 3,000 ang buwan say. Og ako na'y bayad matag exam nimo. Og may allowance pagyud ka nga 1,000 pesos matag buwan. Ay, ninduta sa mong offer, ma'am. Uy, ninduta, ana. Okay kay ko, ana, ma'am. Ay, salamat. Kaysa katapusan, nakakita na dyan kong agawon nga. Ako na yung mauyunan. Kaya wa man kay ko trabaho din Kaya pinmingwa si ma'am. To sa eskwelahan. Wa kayo mo sugo na ako. Magkatuon kong maayos sa connection ini. O makahimo pa ko sa mga projects o assignments. Unsa? Ting-exam na sad nimo say? Ma'am. Timbayad na ako para sa may exam. Okay. Pila man? 1,500, ma'am. Okay. Niyara ang 1,500. Ay, salamat kay ma'am, ha. Salamat sa mong kaayo na ako, ma'am.
Ay, salamat ang taon, anak. Sa katapusan, nakaamo ka na ngayon imong nagustuhan. Kay maayo kayo nimo. Maulagi pa? Ay, gikaluyan tangkos Ginoo pa. Pero karon pa no. Di na lang ko sabay o si ma'am. Kay wala may physical nga klase ron tungod aning COVID. Online akong klase. Say! Asa ka? Ay, pa, kadit lang pa. Bye una, kay gitawag kong ma'am. Oh, sige, anak. Pag ayo-ayo diha, ha? Sige, bye. Say! Oo, ma'am, nana. Paglungag nagsayo, be. Kaya giguto naman ko sa akong kabisi. Oo, ma'am, way problema. Maglungag na ko. Bisura di ang online class, uy. Kung natin di masabtan, wate kapangutanan. Maikog manguntanang ma'am, kay nag-ingon man tong busy sad siya. Ay, husto, manguntanang ko kadiyot sa musilingan nga gi-eskwela sab, ahit kay to siya na ako. Basik kibaw siya ini. Biyaan ko na niya ako ninong agad diyot. Bana-banao na akong pagbalik. Unsa? Gibiyaan ni mo ang imong nilungag? Oh, bana-banao raman ako. Nga igotong maluto. Balik ko na ako. Be, asa man nga ni mo masabdi aron kapauli ka na sa inyo? Say! Oh, Nga nung imo maring gibiyaan ang imong gilungag dire. si Ma! Nasuko! Sa primero na kong mga adlaw sa kunahimong amo nga maestra, okay pa kaayo. Apan nagkadugay, gamay na ko sayop kasab-andayong ko. Unya, Nga nung gibiyaan man nimo ang imong gilungag. di naman sa ko dugay, ma'am. May gipangutara man ko sa atong silingan. O ako masang gibanabana nga malutong akong gilungag. Bisa na! Maglungag gani ka, dili biyaan, tanga! Oh, Og simpa ko og masunog ta. Musiga lang unya ng imong mata. Dangaga ba yan ni mo, oy? College ka naman unta. Wa kang kauna-una kung husto ba ang imong gibuhat. Mura kag way buot. pasaylo alam ko, ma'am. Pagsukad na. Igutom na ko. Oh, ma'am. Gamay sa akong sayop. Grabe na kay mga saba. Mura kong batang may buot. Kadungog bitaw ko. Ginganlan kapag dili mao. Masakit di ay nga lang tao ang magkusaba na to. O ngayon adto. Magapahiyo, boss. Say. Ako'y na-harvest nga mga utanon gikan sa akong gitanom-tanom sa luyo sa bay. Magpautan ka, ani? Ay, huwag magkutubaga. Ma'am, may bayro nun day ko para exam. Diha kamayo. Magpabuutan-buutan dayon ka kung may pangayoon ka. 1.5. Kuwang man ni ma'am. Kay 3.5 man ang akong bayro nun ron. Kay nag-apply man kong TES sa mo eskwelahan. Wako'y kahataga na eh. Kay wa na ko'y sweldo. Ha?
Unsa man di mo ang imong bayron nun, nak? May langgani kay naabot ang akong scholarship, ma. Nakabayad ko. Dili na maayo ang gibuhat sa imong amo, da. Murang man siya og di maestra. Ngawa may bawas bayron nun sa imong pag-eskwela. Sige nilang mauwi. Total, nasulbad naman sa dang akong problema. Ah, dili. Kay may gisaan baya siya ni mo pagsod ni mo diha, ha? Kalimtin na lang to, mauwi. Ah, dili. Pauli ka diyot dirisbay, magsulti ta. Di niya masugot si mom. Ingna lang, nga tudluan mo ang imong mga manghod sa ilang modules. Ha? Manangid unta ko ni mo, mamba. Nga mo pauli-una ko sa amo. Kay magpatudlong ako mga manghod sa ilang modules. O ako niya ito pagka. Nausab naman ni siya, uy. Kung mao, pahawa sa iyang puder. Pa, Og ireklamo tanang maestraha. ma. Wagid bayri sa akong amo ang akong bayranan sa eskwelahan. O wala sa kunya sulduhe sud sa napo kabuan. Di na lang kitang ko gustog sa amo. Pero ang ako magirikanan manggod, niingon nga di na maayo ang iyang gibuhat. Nga sige kong trabaho siyang puder, nga way sweldo-sweldo. O wala ko pabalikan ng papagmama. Ang ako pangutana mo kining musunod, unang pangutana. O kintahay pagkasuho na mo siya bahin sa wa niya paghatag sa kong sweldo, o sa iyang obligasyon sa akong pag-eskwela, isip working student niya, o sa mang kasuha nga maestra masad siya. Ikaduhang pangutana, may mo ba na ako siyang panilingon sa napo kabuan sa akong sweldo? Nga, wala naman ko nibalik niya trabaho, kaya wala ko pabalika sa akong ginikanan? Ikatulong pangutana, asa man ko muduol aron mangayo kong tabang, aron matagan ko niyag bisan gamay na lang, kay may mga bayronon pa ko sa akong eskwelahan. May mo ba siyang ipatawag sa barangay? Ikaupat o katapusan, wala ba may gihimong kasabutan sa pagserbisyo nako o boss niya? May mahimo ka ko kung amo siyang ireklamo? Palihog tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Saysay. Mayong adlaw, mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan, o kauban ang ako ang partner nga si Dr. Rene Obra. Kami ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto medikal, punto legal, emotional, personal, mga behavioral nga mga problema sa mga ginadiling droga, kung depressed mo o di nagid maayo ang inyong mga panghuna-huna, feeling ninyo wa nagyoy nilaban ninyo, way nakasabot ninyo, alone mo in town. Sayop na ang inyong gipaminsar, undangin ang inyong gihuna-huna, naamaning ato ang programa. Ipadala ang inyong suwat, ato ning pagahisgutan, atong tukion kay kami sa kuang partner andam kaayumi, nga muhatag og tambag og tubag aning inyong mga pangutana og problema. Kung unsaon pagpadala, naatay email address nga suliran_612@yahoo.com. Naasad tay Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede pod, atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City.
Taga Nasipit, Agusan del Norte ang atoang letter sender, si Saysay. Gipadani niyang suwat sa kiniyang akong suliran official writers page na to. Gikan pag high school pa lang si Saysay nga nagsigi na siya working student. Wow! Ako, grabe kay kong saludo aning mga working student. Lain-lain ang iyahang amo kay gusto lagi siyang makahuman gyud sa pag-eskwela. Apan, ning bag-o lang na second year college na siya, nakaamo siya, og usa ka maestra nga dagang guwang gikuha siya ini aron na ay kauban sa balay. Nga iyahang girentahan, nalipay na unta si Saysay. Nga wala kayo siya'y trabaho sa balay sa iyahang maestra kay duhara man sila. Pero kadugayan, agay, nakita, di na ingon na usap ang kinaiya, dinha na niya nakitaan ang tinuod siguro nga kinaiya siyang amo. Kasab-an siya, ug maayo, bisan gamay lang ug sayop, wa siya swilduhin, na po kabuwan, ug wa pod bayri ang iyang skwilahan, gipapauli siya sa iyang mga ginikanan, o wa na mo balik sa poder sa muistra. Unsa man sa dinis, ma'am? Uy. Okay. Una niyang pangutah na kung kintahay pakasuhan namo siya bahin sa iyahang wa paghatag sa akong sweldo ug sa iyang obligasyon sa akong pagskwela isip working student. Unsa man sang kasuha no nga maestra baya siya? Una sa tanan, ang kanira bang mga maestra na gani Code of Ethics, no? Code of Professional Responsibility. Isip usa ka maestra. Kay kanira bang mga maestra, role model baya ta? Manang ingon ko ta, kay gatudlo pug ko. Sa ako pong pagtudlo, naningkamot pug ko nga sakto ang ako ang buhaton ug mahimo kong isip ehemplo sa akong mga estudyante. No, di jud ko ganahan mubuhat og mga butang nga maka-discourage nila or nga makat-o na hinuon sila nga feeling nila sakto na. Kay idol baya ta sa atong mga estudyante. So kanis ma'am, basin pwede ni nato mareklamo, wa man ko kibaw kung unsa ni DepEd ba ni siya nga teacher or higher education, adto ta sa Commission Higher Education. Ang importante, pwede po ta mo reklamo anak niya ngadto sa Professional Regulation Commission kabahin sa iyahang kandak isip ka professional teacher nga dili maayo ang iyang gibuhat nimo. Sa iyahang pagsweldo nimo, pwede po ta mukiha kasong civil for sum of money kay mahog manggutang house help basin dili ta masud under the Department of Labor and Employment, no? So, mas better siguro mag-sum of money ta or pwede na itong ipatawag lang sa barangay or ipatawag, magpatabang tag-asa ni siya nga eskwelahan, manghangyo ta sa principal, no? Or sa ilahang head teacher nga mediate mo, nga amicably settle mo. Ikaduhang pangutana, mahimo ba nako siyang paninglon sa napulo kabuwan akong sweldo nga wa nabaya ko ni balik og trabaho niya kay wa man ko pabalikas akong ginikanan. Whether or not gamay ra kag buhat didto, the fact nga gikuha kaniya og klaro ang inyong sabot nga one working student ka unya nagsabot mo nga swelduhan ka og paskwelahon ka, obligado siya nga mobayad og mutuman sa iyahang obligasyon sa katong napo kabuwan nga naa ka didto nagtrabaho niya. So, pwede gud nimo siya paninglan, ha? Ikatulong pangutana, asa man ko moduol aron mangayo og tabang, aron mahatagan ko niya bisan gamay kay may mga bayronon pa ko sa akong eskwelahan, mahimo ko ba siyang ipatawag sa barangay? My answer is yes. You know, ang kaning opisina sa punong barangay, dako kayo nigtabang para maghusay sa kanang mga ginagmay lang gani nga mga gubot, problema, wa pagka di mga kanang mga butang na wa nagkasinabot ang mga parties sa maninyo,
nga kung pwede di na lang ta mo file sa korte, mahimo gyud nga ang barangay captain or ang lupon nga makahusay ninyo. Kung dili gani ang barangay captain, katong akong giingon nimo ganina nga kung asa ni siya nagtrabaho, mahimo tang muduol either sa principal, head teacher, or kinsay head anak nila para mutabang ug mo-mediate ug ipatawag siya kay para pod mawarningan pod si teacher nga kung pananglitan dili siya mutuman aw kaso gyud iyang dangatan ug di pa gani gyud na siya mo patuo ana. I think kinahanglan na gyud ka mukiha ug mukuha sa serbisyo sa usa ka abogado diha dapitas agusan kung kinsa nang law office na animo dinha, or kung mo-qualify mo for public attorney's office, mahimo mampod para mahatagan mong serbisyo o representation kabahin anang imuhang claim sa pagpaningil sa imuhang sweldo sulod sa napo kabuwan. Ikaupat ug katapusang pangutana, wala ra ba may gihimong kasabutan pagserbisyo nako sa ubo niya kuno sulod sa napo kabuwan, mahimo ba kuno niya mareklamo? Okay, I am sure na ay lain-lain nga paagi, no, dili lang sa pangakontrata ninyo na ay mga saksi siguro or testigo nga makapamatuod nga sulod atong napo kabuwan nangimpliyo ka, no, didto kaniya ug muna inyuhang gika sabutan, no, naara po na niya kung unsa po ang iyang ebidensya para mo deny ana. Pero kung si teacher kibaw siya unsay makaayo niya, di gyud na niya ilimod ang iyang obligasyon nimo, no. Kung kibaw siya nga kung if she knows what is good for her, no, kung kibaw siya unsay makaayo niya, di siya mulimod kay para wala nalay gubot. Ako pa niya, iyan na lang ng husayon, hinay-hinayan ba kaniyag bayad, or magsabot mo nga kanina lang sa ang iyang ibayad nimo kay wa di say kwarta ug unsa ba, at least, no, mutuman siya sa inyong gisabot, no, ug muhatag sad siya og kantidad nga ikaw okay pug ka, di pug kayo ka mo feel ug mubati nga naargabyado ka. Okay, mo man ay tawag sa amicable settlement. Okay, mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy na kutlo na pagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon ginhigapon sa tuang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat. Amping mo mga sukintig paminaw o maayong adlaw. Mana sa ka. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawan na ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Brenda. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ni ining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, I'll never love this way again. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon, Merkening? Usa ka babae nga taga Kalawisan, Lapu-Lapu City, Cebu. Nga tumatatampo, nagdasangan nga Brenda.
Brenda, daghan ko gustong isulti nimo. Pero tungod siguro sa sobrang kalipay nga mahimo ti kang asawa, wa ko kahibaw kung saan ako magsugod. Ikaw mo'y akong inspirasyon sa tanang butang. Ikaw ang nag-inusarang babay na mahalon ako sa tibuok na kong kinabuhi. Ikaw ug ikaw ra gyud, Brenda. Mario, salamat nga niabot ka sa akong kinabuhi. Nahibaw kong dili ko magmahay nga gipakaslan ti ka. Kay wa ko'y laing mahalon. Ikaw ra gyud. Swerte kaayo ko nga nakaila ti ka ug nga gimahal ko nimo. Sugod aning adlaw, unsay ako imuha na sad. Ug unsay imo ako sad. Atubangan sa Dios ug sa mga tawo nga nagmahal nato. Sugod karon, wa na'y makabuwag pa natong duha. We now kiss the bride. Mario, sakit na kayo nga kuntian. Mga nakatingali ko. Tanong ka sa ospital. Okay na, mahal. Human ako og ilis og diaper si Dudong Braille. Thank you, mahal, ha. Mahal. Salamat kaayo, ha. Swerte gud kaayo ko kay responsable gud kay kang pagkaamahan. Pagkabahan na day. Dili din. Responsable, sad. Pagdali og lakaw diha, nak. Mama, seryoso ni magdalian, ma? Magdali ta, kay aron makakaon na si Papa nimo. Masigwa pa to'y kaon. Ma, naman siya Lisa sa bahay. Good. Sari kami sa itong katabang kung dili siya magluto kung wata. Naabot na gitawon ta. Uy, mingaw man. Basig na to, ma. Waman sa si Ate Lisa Drisilong. Basig to sa kwarto. Sakon usan ako sa kwarto, ha? Sige mo, kay ato sa gusto kong kwarto. Mga hayop mo!
Animal! Ate Brenda? Human ka ni Patong sa kumbana? Naapakay ka iso gamutawag na kong Ate Brenda nga ni bala ka? Mahal, ang ginawa ako. Wala kay panahon pang maminaw sa imong mga bakak. Animal ka. Kung wata mo abot ining idara, wa ka maginingon ini, ha? Oh, unsa pa may kipaabot ni mo, Lisa? Pahawa na! Mario! Unsa man? Dili ka makaako og lakaw nga dili nimo kauban ang akong bana? Ha? Oo! Dili ko pinipasagda ni Mario! Kinahanglan nga kung asa ko, naasad siya! Kay ngano? Abinaan ay nahitabo ninyo ni Mario, obligado na siyang magsunod-sunod nimo, ha? Hoy, Lisa! Kabit ka lang! Isod na sa imong utok! O mahimo ba? Pangitag lalaki nga kaedad nimo! Mario, ang saba! O bala ka isulti diha? Sultihin niyo mo asawa? Lisa. Mas maayo na mahibaw sa ti Brenda samtang sayo pa. Mahibaw sa unsa? Ha? Mahibaw sa unsa? Kamagtos ko! Unsa? Sorry. Pasaylo ako. Mga hayop mo! Mga animal! Panglayas mong duha! Layas! Ako siya mapasaylo. Dili, gyud. Dahil husto nila, uy. Labi, good. Dili siya kawalan, ha? Ay napasigigilak diha. Mogin, ma. Wala yung pagkatao si Papa, ma. Sige, laki mo, eh. Mabuhil tagwa siya. Natamgin ang ilan niya, ma. Bryle, ayaw pagsultian na. Bisan og nakahimo siyang saha di rin ako. Pero maayo ba ya siyang pagkaamahan diha nimo? Oo, lagi. Pero, naglagot ko niya, ma. Kaya bisag kinsa pa na pasakit ni mo, ma. Kontra sa nanak ko, ma. Mau nagdumot sa kong papa. O kung magbalik mo din siya diri, ma. Ayaw nagsig dawata. Ayaw nagin, ma. Bryle. Salamat, eh. Balik-balik. Morang daghan gid mo palit dinhis inyong tindahan. Kay si Bryle may mangunay og bantay. Unya, gwapo pa gyud. Maog yun. Og pasalamat sa gani ko sa Ginoo kay wa gid may pasagdi. Human mi gibiyaan ni Mario, ni kusog naman hinuon ang halin sa akong tindahan. Aw, maayo noon. Dili sama ni Mario karon nga perting lisuda. Gigabaan nagsugod. Ha? Ngano man? Naunsa man di ay si Mario? Naaman ko do'y sakit. O gipasagda na lang ko no ni Lisa. Unsa?
Duha pa gani ka tuig ang niagi. Ay, maong gani. Gamay pa kayo ilang anak. Uy, kinuo ko. Kaluoy ang taon ni Mario. May gutan ma. Gaba na ni Papa mo eh. Oh, Braille, di ba giing na natin ka nga ayaw pagsulti, ana? Nga naman ma. Ay kung ingnan na pasaylo ni Mus Papa ma. Ha? Ha? Oh, anak. Kinuo ko. Wa ko makatubag sa pagutana sa akong anak. Kung napasaylo na ba nako si Mario? Kaya wasad ko mahibawag na pasaylo na ba nako siya? Kung makakita ko niyang balik, wa ko mahibawag unsay ako reaksyon. Hatagi ko og sahin, Ginoo. Kung napasaylo na bagid nako si Mario, hatagi kong sinyales aron mahibaw na kung napasaylo na ba nako siya. Kadiyot lang! Unsay? Oh, Lisa? Ako rin iuli ni may mong bana. Oh, unsa? Kapoy nagatiman og tiguang, uy. Bata pa kaayo ko. Daghan pag mga dindot nga kahigayunan nga moabot sa kinabuhi. Dili ko mosugot nga mag-atiman lang ko aning tiguang masakiton sa tibuok ng kinabuhi. Unsay? Iuli na nako si Mario. Ikay atiman, anak. Imo bitaw ng bana. Unsa? Saan naman taon ka mo eh? Anong imo po nagidawat-awa na? Human sila na palami siyang kabit. Karoon nga, sakit na siya. Ari na siya magpatiman mo. Kapag kasignaw na tawan na eh. Braille, unsa ba? Hinayar ako ng tingog ni mo. Makamataon niya si Papa ni... Hindi makamata na siya. Ako'y labot. Dong, nasakit si Papa ni mo. Dili ba pwedeng atimanon lang usa nato siya karon? Unya na lang nato siya sudyaan kung maulian na siya. Hala ka may. Di ko matimanan niya. Oh. Brenda, ayaw lang pugsa si Brian. Nagmata ka na di ay, Mario. Brian, anak. Nahibaw ko nga dili dali ang pagpasaylo. Pero unta, kung mawa naman ko sa kalibutan, unta puhon, mapasaylo ko ni mo, anak. Kadiyot kay magakunti ka para makalingkot ka. Salamat. Brenda, salamat kayo. Pasaylo ako nga uwan ako matumad ang akong isulti mo pagkasala. Pero sukad masukad
Ikaw ra gyud ang akong gimahal. Natinta lagit ko ni Lisa. Dugay na unta kong gustong mubalik diri sa ato. Pero naluoy ko sa among anak ni Lisa. Dili siya makamaong muatiman. Wa siya'y ayaw nga pagkainahan. Mario. Wa sa kay ayaw pagamahan. Brian. Oh, anak. Sakto ka. Pero kampantir ako nga dibiya ninyo. Kay nahibaw kong maayong mo at iman si mama ni mo. Brenda, dili si Lisa ang akong gipili sa akong paghawa dinhi. Ang among anak, maong masalo ako ninyo. Gusto na kay kong mapahuway. Pero dili ko mahimutang sa akong anak. Mario. Magtanan ko ni mo, Brenda. Napasaylo na ba ko di mo? Lisod, Mario. Kay grabe ang akong kalagot sa imong gibuhat. Pero may mga maayos at kang gibuhat na mo ni Brian. Ug mauna lang na ako gunahunahon, Permi. Aron mapasaylot ka. Gipasaylo na tika, Mario. Salamat, Brenda. Salamat. Brian, anak. Pasayloon di ka ba ako? Mag-promise ka. Andili na ka mo biya o balik. Pasaylo ako, anak. Brenda. Mahal kayo, tika. Pasaylo ako ninyo. Mahal sad kaayo, tika, Mario. Pa? Anong ba mag-iyog si Papa? Pa? Pa! Kung wa pa ka iuli ni Lisa, dili unta ko makarealize kung unsa ti ka kamahal. Mahal kaayo ti ka, Mario. Maong napasaylo ra ti ka. Makapahuway na ka sa imong pag-antos. Pahuway sa dayon, Mario. Brenda, ay dali na, uy. Mamaulit na ta. Sige. Brenda? Lisa? Nahibaw kong baga kay Kugnaw nga nagpakita pa ni mo din eh. Pero bahala na. Magpabaga lang gid ko. Unsa may tuyo nimo? Nakita na kung unsa ka pinangga ni Mario ning among anak. Mahimutan lang siguro siya
Ikaw mo imotiman, ani. Unsa? Uy, kabaga ko ni mong naong day. Ari pa niyo mo ipaatiman ni Brenda ang resulta sa iyong kabuang ni Mario? Tawag ako pagkagnaong. Okay ra. Basta mabuhi lang ang among anak. Kaya kung naanin ako, mapasagdan ra gyud ni. Please, last na gyud ni. Dili na ako magpakita hangtod sa hangtod. Nahibaw kog unsa ni kamahal ni Mario ning inyong anak. Og disaad ko sa among kasal nga kung unsay iya, ako maong andam ko mudawat aning bataa. Salamat, Ate Brenda. Salamat. Inside my fantasies come true. I've got the memories now. Gidawat o giatiman ako ang anak sa akong bana sa laing babae. Bisan og daghan ang nikontra, pero paminaw nako maoy sakto. Og naluoy sad ko sa bata nga nakabaton og irresponsable nga pagkainahan. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mao kito mga higalan, kaagi ni Brenda nga taga Kalawisan, Lapu-Lapu City, Cebu. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagalahan, I'll never love this way again. Ang maong kaagi gipatanudo sa radyo ni Carol Marie Hikain o gabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala at mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang ni ining tulumanon handamanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Baka ipada sa Handimanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.